Guys, mauni guys ang akong salad. Giant siya, oh. Giant. Sa picture, ang liit lang niya. So, paano ko yan makakain karon na kung hingkaon naman ko kaganina? Oh my gosh. Okay, guys. Mag-start na kong mukhaong, guys. Kay dili na siya gusto nga magkuan. Mag-video ko, pero na-videohan ako siya. Sarap na salad. Like was we were Yeah.